Lahabiling mga konsehal sa dakbayan sa Subo naglibog kung makapadayon sa ilang sesyon kaganiha. Catholic Bishops' Conference of the Philippines mubabag sa pagpatuman sa death penalty sa nasod. Buhi pa ang suspect sa pagpanulis sa PUJ kagahapon. Usa ka balay na ugdaw sa Barangay Buwagsong, lungsod sa Cordova. May hapon sugbog Kabisayan, usa ka drug pusher sa Labangon nadakpan sa mga pulis kagabi. Kinigyaksyunan ni Cheryl Abarico. Nasikop sa mga sakop sa Punta Police Station pasado alas 10 kagabi si Florencita Garcia nga taga Sitio Kugon, Barangay Labangon, Dakbayan sa Subo. Siya nakuhaan sa mga pinakiting shabu nga gibana-bana nga mukantidad og dulan 250,000 ka pesos. So may kasuntaan ni ma'am. Okay, kasunti. Pero namaligya ka na eh. Nakuha usab gikan kaniya ang buy-bust money o kwarta nga gituho ang halin sa pagpamaligya og shabu. Ang iyang mga silingan ang mireklamo sa mga pulis tungod sa iyang pagpamaligya og shabu sa ilang lugar. Pinignanan sa mga level 3. Po siya. Ang iyang sulti, maka-dispose siya og 7 ka bulto matang semana. Unsa man siya, wala sinusuko. Wala ka. Wala. Alang sa aksyon Bisaya, Cheryl Abarico, News 5. PNP nagtuo nga mga gun sa wa pa mailhing mga politiko sa Sugbo ang mga tulisan nga nadakpan nga nanulis sa usa ka PUJ kagahapon. Ang detalye sa report ni Zarlene Solon. Dako karon ang pagtuo sa kapulisan nga mga gun sa usa ka politiko ang mga responsable sa pagpanulis sa usa ka jeep di pasaheroan kagahapon sa buntag. Gibutyag ni CPPO Director Police Senior Superintendent Clifford Gayranhod ang gidudahang mga guns gikan sa Mindanao ug niabot sa Subo sa wa pa ang eleksyon. Base sa intelligence monitoring, pagpanulis na sab ang gisudlan sa maong grupo. Kinihuman madakpi silang Nestor Buenaventura ug Armand De La Peña. They are believed to be used during the elections also. So, before sa election, itira sila. So, after election, gamit sila guns. Yeah, after election, palakaw na, itira pa otro. So, dakong posibilidad. Ang hepe sa Cebu City Police Office wa sab magkumpiyansa. Kung tinuod man ang taho, posibleng anaa pa karon sa Subo nagtago ang mga kauban sa mga suspect, busa gipangandaman na nila kini. Subay sa mando ni Regional Director Patricinio Comendador, ilan na nga gihingusgan ang ilang kampanya pagsikop sa mga kriminal nga anaa naglihok sa Sugbo. Sir, na ka idea, sir, kung pinsa yung goals, pinsa politiko nga? Ako idea. Report na report. Alang sa Aksyon Bisaya, Zarly Solon, News 5. Lalaki nga masakiton ng hagis sa ilang panimalay kay dili madala sa ospital. Ang iyang pamilya walay kwarta nga magamit alang sa pagpatambal kaniya. Kinigyaksyonan ni Stephanie Saraysay. Gidakop sa mga sakop sa Konsolasyon Police ang usa ka masakiton nga lalaki nga naghasi kay wala dadaa sa iyang kabanay sa hospital. Adunay sakit si Marcelino Lagunda nga taga Sitio Bato, Barangay Kasili, lungsod sa Konsolasyon, Cebu. Gireklamo nga gihasi ni Marcelino ang iyang asawa ug anak kay wala siya dadaa sa hospital aron magpatambal. Nikuha kini sa sundang ug armas hinungdan nga nangahadlok ang iyang kabanay. Ang asawa daling nanawag og tabang sa iyang silingan nga mitawag sa mga pulis. Matod sa mga pulis, kanunay nga manghasi si Marcelino higayon nga balibaran kini sa pagdala ngadto sa hospital, gumikan kay walay kwarta ang iyang pamilya nga walay kabayan. Tungod lagi kay walay kwarta. Wa mas kuan yung gusto. Mo to nang hagi siya. Mo to yang gikuan to yang asawang anak. Mo to yang asawang anak na itabang silingan niya ng report diri pagadto dito. Mo na to na kuan. Apan ang suspetsado mihimakak sa pasagil ug gitudlo ang iyang anak nga maoy ng hagis. Hinuon giangkon ni ini nga iya ang sundang ug armas nga nakuha gikan kaniya. Lagi sa wa mo ko manghagis. Nagdamlay kag sundang. Armas.
Mudang ang sundang gada, og sundang istorya sa niyo, dili mo tayong sundang nga maituyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Stephanie Salaysay, News 5. Lalaki nga masakiton ng hagis sa ilang panimalay kay dili madala sa hospital. Ang iyang pamilya walay kwarta nga magamit alang sa pagpatambal kaniya. Kinigiaksyonan ni Stephanie Salaysay. Ka mga tao nga adunay mga pending nga warrant of arrest na dakpan sa mga pulis sa dakbayan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Kylie Estoya. 31 ka mga tao ang adunay warrant of arrest na sikop sa mga pulis atol sa adlaw nga ilang gigahin sa pag-serve sa mga warrant of arrest. Sukad gipatuman nila ang pag-serve sa mga warrant niadtong buwan sa Marso, 124 na ang ilang nadakpan gikan sa 800 ka mga warrant of arrest nga ilang giserve. Ang mga nadakpan nagatubag og mga kaso gikan sa pangawat, illegal gambling ug murder na pasaka sa korte sukad tuig 2012. Lagi pa nga tuig. Warrant man. Illegal gambling ko illegal gambling tong age ato pre 2012 Ang mga dinakpan gikan 11 ka mga police station sa dakbayan sa Sugbo. Nagpadayon ang ilang pag-serve sa mga warrant of arrest ug posibleng madugangan pa ang dinakpan karong adlaw. Counting ba ta? Ang first month na to started March is nakuha tag 52. Pag April, nakakontag 41. Yun karon as of this time na 12:30, 31 ka personalities ang atong nakuha for our service, warrant service day. Every month na itong warrant service day, dili siya fixed day, fixed time. So, amo na rin i-determine ko. So, di na siya announce. Nagwakala na siya kung ano kana. Kay lisod sir, katong i-announce niya, kahuman, atong mga target, wala diha. Alang sa Aksyon Bisaya, Kyla Estoya, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Kapin 70 ang patay, samtang 170 samaran sa tulo ka pagpamomba sa Baghdad, Iraq. Giangkon sa Islamic State ang suicide bombing sa nitabo sa merkado sa lugar sa mga Shia Muslims. Sa Al-Shabaab, diin 38 ang namatay ug 70 ang naangol. Ang suicide bomber unang milabay sa mga hand grenades sa wala pa gipabuto ang mga bomba nga gibakos sa iyang lawas. Sa laing pagpamomba, usa ka car bomb gipabuto sa Sadr City, diin 19 ang patay ug 17 ang naangol. Samtang laing car bomb ang gipabuto sa lugar sa mga Shia ug Sunni Muslims sa Al-Rashid, diin 1 ang namatay samtang 21 ang nangaangol. Kini ang ikaduhang adlaw karong semanaha nga miatake ang mga suicide bombers sa Baghdad. 5 katao namatay sa India dihang misuway sila sa pag-ayo sa usa ka atabay nga dugay nang wala magamit. Ang 5 nangahilo sa gas nga na-accumulate sa ilawom sa tabay nga 6 katuig na nga wala magamit tungod sa huwaw. Ang mga biktima nagtinguha unta nga maayo ang tabay aron makakuha og tubig nga ilang magamit sa pagkaligo ug pagpanghugas. Ang India nakasinati og grabeng huwaw nga nakapatay na og kapin 300 ka mga tawo. Dili mo menos 330 million ka mga tawo ang naapektuhan sa huwaw sa India nga nakasinati og mga temperatura nga moabot og 40 degrees Celsius. Usa ka meteor nga milabay nakuha sa dashboard camera sa usa ka police car didto sa Portland, Maine, USA. Ang American Meteor Society nakaduwat kapin 400 ka reports nga nakakita sila sa meteor kagabi. Kini gibanabana nga dunay gidak-on sama sa oven toaster o refrigerator sumala sa US Naval Observatory. Gibanabana nga mitugpa kini sa kakahuyan sa northwestern Maine. Ang Maine Museum mi-offer og $20,000 niadto makarecover sa meteorite nga adunay gibugaton nga dulan sa usa ka kilo.
Provincial Disaster Office mihangyo sa mga bag-ong mayor sa pag-retain sa ilang mga local disaster officers. Gibanabana nga wala na panahon sa pag-train sa mga bag-ong musunod sa gibanabana nga pagsulod sa La Nina sunod buwan. Kinigiaksyonan ni Jinky Rusit. Tungod sa pagdaog sa bagong unom ka mga chief executive sa lalawigan sa Sugbo, hayan unom sab ka mga local risk reduction officers ang hulipan karong taliabot nga Hulyo 1. Ang unom ka mga lungsod mao ang Barili, Daan Bantayan, Argao, Bantayan, Medellin, Alcoy ug lungsod sa Argao. Tungod ini, magsugod na sab sa sinugdanan ng Kapitolyo sa pagbansay-bansay kanila, labi na kay gikabalak ang pagsulod unya sa La Nina kun ang kusog nga mga pag-uwan sugod karong buwan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto. Sir, mutuyok na sad ang PDRMO, no? Again, orientation na sad, no? Balik na sad ta, and kung unsa tong makita na to nga dunay mga lungsod nga okay ra, intact yapon sila, padayon mi sa amo nga plano for this year. Samtang wa pamiigo ang La Nina, giawhag sa PDRRMO ang mga chief executive sa paghatag sa ilang 100% suporta ngadto sa kasamtangan nila nga mga LDRRM officers. Naglaraw sila nga makigtagbo sa mga mayor aron hangyoon nga kung mahimo, di lang una sila hulipan labi pa kay hapit ng ting-uwan, ug kung ilisan pa, magkuwang na unya sila sa panahon aron sa pagbansay-bansay. Again, magkuha executive orders go, no, directly to the mayor. Apil naman na, apila sila na ang ilang participation ato yung kinahanglan, no, sa pagkakaroon. Kay kining La Nina nga moigo na to takaybaw unsa ni ka dako ba, no, ang iyang impact ani. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Mayor Tomas Osmeña nagtinguha nga subling mabalik ang respeto ug kahadlok sa mga kriminal ngadto sa mga pulis. Ang detalye sa report ni Leslie Camanade Vistil. Buot ni Mayor-elect Tomas Osmeña nga mahimong inspirasyon sa SP1 Adonis Dumpit sa kapulisan. Tinguha ni Osmeña nga sama ni Dumpit kahadlukan gyud ang kapulisan sa mga criminal ug drug lords sa Dakbayan. Kini ang hinungdan kun nganong andam siyang mohatag og reward nga 50,000 pesos sa otoridad nga makapatay og kriminal. I just want him to inspire the other policemen. You know, what has happened to Dumpit is a nightmare of all policemen. They don't like to take a chance of shooting anybody because even if it's legal, there's a case filed against you. You have to undergo a thorough investigation. That's why I say you shoot somebody for 50,000. Whatever it costs, even if it's going to cost more than that, I'll take care of the legal fees. Andam ang kuno ni Osmeña ang responsibilidad sa higayon nga mapalpak siya sa pagpatuman sa peace and order sa Dakbayan. I will be responsible for peace and order. If it turns bad, you blame me. I will accept full responsibility. But sometimes I have to ask people, look the other way because I'm really going to hit hard. Kinisab ang pahinumdum ni Osmeña sa mga buluyagon o mga nalambigit sa illegal nga kalihukan. Lakip na ini ang mga barangay officials o city hall employees. And there are many barangay officials who are involved with gambling and drugs. They're included, especially Barangay Suba. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Walay supak ang NAPOLCOM sa laraw sa kapulisan sa paggamit og igang kusog batok sa mga kriminal. Ilang gipasalig ang usa ka makiangayon nga imbestigasyon sa higayon nga maabot sa ilang buhatan ang mga reklamo batok sa mga pulis. Kinigiaksyon na ni Ryan Sorote. Naghatag masad na sila in terms of accomplishment sa PNP. Waray sayop na nakita ang National Police Commission sa paggamit og reasonable force sa mga pulis batok sa mga kriminal. Pahimangno lang sa NAPOLCOM ang pagsunod sa Police Operational Procedure o guidelines aron makalikay sa criminal o administrative charges. Kundi malikayan, gipasalig sa NAPOLCOM nga makiangayan ang ilang investigative investigation o ang kasong kriminal sa korte. Sa mapananglit sa pagbasura sa NAPOLCOM sa kasong administratiba, batok ni SPU1 Adonis Dumpit sa iyang pagpatay sa minor de edad nga si Ron Go tungod sa kakuwang sa ebidensya. Ang kriminal may proceed notwithstanding na siya administrative case, and in the same manner ang administrative case at niya may proceed notwithstanding sa iyang kuan. Gawa sa NAPOLCOM, mahimo sa muhimog investigasyon ang PNP o Office of the President.
Kagahapon lang, usa ka gidudahang tulisan ang napusilan sa usa ka pulis human nanulis og PUJ sa Cebu Business Park. Daling gitanyagan ni incoming Cebu City Mayor Tomas Osmeña og 50,000 pesos nga reward ang pulis. Alang sa Napolcom, makadunglang sa moral sa kapulisan ang reward ni Osmeña apan doon nasab kini negatibong epekto nga di kakumpiyansaan. Probably that will be an added moral sa PNP, but definitely the PNP cannot act primarily based on those kaning mga monetary nga mga reward if ever they neutralize kaning mga criminal violators, for example. Hangi usab si Archbishop Jose Palma sa mga nasa katungdanan sa pagsubay sa balaod sa pagsugpo sa kriminalidad o pagdisiplina sa katawhan. No one has all the powers, no, to just command anything he likes, no. So siguro these are things that need to be discerned, talked over, reviewed, discussed na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hinay-hinay nang gipanguli karon sa mga department heads sa City Hall ang mga sakyanan nga gimando ni Acting Mayor Margot Osmeña alang sa himong inventory. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminado Vestil. Ingon niini na kadagan ang mga government-issued vehicle nga gitapok dinhi sa SRP Sugbo nga gidawat sa inventory officer nga si Engineer Alberto Buntuyan. Ang mga government-issued vehicle gipang-uli base usab sa kamanduan ni Acting Mayor Margot Osmeña. Kagahapong adlaw, nagpagawas og kamanduan si Osmeña dihang milingkod kini isip Acting Mayor nga ang tanang government-issued vehicles kinahanglang ipauli una alang sa inventory. Base sa inisyal nga listahan ni Buntuyan, ang mga sakyanan nga gikan sa City Agriculture, City Planning, General Services Office, Public Information Office o City Treasurer's Office mao pa lang ang ilang nadawat. Yeah, uli. Because that is inventory, whether guba or maayo, among dawaton. Nasuta nga 25 ka mga department heads ang obligadong mo-turn over sa ilang mga sakyanan, lakip na niini ang 80 ka barangay. Giklaro sa memo ni Osmeña nga way labot sa ipang-uli maong ambulansya, garbage truck, fire trucks ug police vehicles nga mo'y gamitunon kaayo paghatod og serbisyo sa publiko. Barangay, departments or any office, all why exemption. But only the garbage is not appeal. Garbage truck. Asan sa garbage truck, sir? Garbage truck sa barangay, kaya mahamper ng operasyon garbage, maho ta. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vestil, News 5. Mayor-elect Tami Osmeña mipadayag nga pro-life siya. Hinungdan nga buot niya nga mapuo ang mga kriminal sa dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vestil. I'm pro-life. Don't you understand what I'm trying to do? We have the highest murder rate in the Philippines. I want to stop that. Buot ni Cebu City newly elect Mayor Tomas Osmeña nga maundang ang pagkalas sa kinabuhi, pinaagi sa pagpatay sa mga kriminal nga mihimog krimen, pinaagi sa pagpatay. Kini ang hinungdan nga wa siya mabalaka kung adunay mo react nga mga pro-life group tungod kay pro-life man siya, pabor sa mga biktima. How come everyone's talking about protecting the criminals? What about the victims of the criminals? How come no one speaks out for them? Gipadayag ni Osmeña nga wa nay respeto ang mga tawo sa balaod ug di na mahadlok sa pulis. Alang kaniya, way laing solusyon nga kundili ang pagpuo sa mga kriminal pinaagi sa pagpatay kanila. Matud pa ni Osmeña, uyon siya sa death penalty aron sa bagmatngon ang mga kriminal ug di na mohimog krimen ilabi na gyud kadtong mopatay. Kinisab ang hinungdan nga uyon siya sa death penalty isip silot aron ang katawhan magkinto na og magpanganagana nga mohimo og krimen. That's the only thing that will deter crimes. You think if we tell the people, please do not commit a crime, do you think they will stop? They don't care. Ako, instead of telling the police, as long as it's legal, shoot them. Kill them. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vestil, News 5. Buhi og wala namatay ang usa sa mga suspect sa pagpanulis kagahapon nga gikatahong namatay sulod sa pribadong tambalanan. Padayon pa usab nga gipangitang ikatulo nila nga kauban nga nakasibat sa gigamit nila nga motorsiklo. Kini giaksyonan ni Kylie Estoya.
50-50 ang kahimtang sa suspect sa pagpanulis nga si Arman de la Peña sulod sa Perpetual Sucor Hospital. Siya gikatahong napatay sa pulis kagahapon human manulis sa mga pasahero sa usa ka PUJ. Samtang ana usab sa Vicente Soto Memorial Medical Center, ang iyang kauban nga si Nestor Buenaventura ang gikatahong samaran human sila sa usa ka pulis nga migukod kanila. Ang duha ka mga suspect giila nga taga Osamis ug giila sa kauluhan nga usa sa gigamit nga mga hired gun sa politika. Gipangita pa sa mga pulis ang ilang kauban nga nag-drive sa motorsiklo samtang giila pa kung kinsa ang ilang local contacts sa Sugbo. Nata-report na kuha. Nag-goon sila sa province. Ang kaning ilang kuhan, kaning si Imbot, taon na siya. Pero si Nestor, mura siya o kanang sa unang dakpan, pero bago pa yung balik. Kaya mura taga bukid man siya o forma. Ang driver, iyan ang isulti ni Nestor ng certain John, dinhira ko na sila nakita, wapas lang makataro ng istorya. Sumot yung local contact nila? Hindi, taga Tangob City. Ang iyang sulti, Tangob City to si John. Ang tulo ka mga suspect, napusilan ni PO3 Julius Rehes dihang iyang gigukod ang mga suspensado human manulis sa usa ka jeep na pasahero sa barangay Gamputhaw. Naabtan ni Rehes ang mga suspect sa May Ayala PUJ Terminal ug mibunot sa ilang mga armas dihang nagpaila siya na pulis. As of now, we have no knowledge or tayo na mga report na nasa target. But last week before after election, nag-meeting with the conference room doon sa atong CCPO. Ako yung i-remind ang atong mga kapulisan, mga hipi nga magbantay kay tangliog malingaw ta sa atong pagbantay sa election na naay mukalit lang nga mo tira nga mga tulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Kayla Estoya, News 5. Catholics Bishops Conference of the Philippines muhimo sa tanan nga pamaagi aron dili mapatuman ang death penalty sa nasod. Matud ni Cebu Archbishop Jose Palma, ang death penalty dili solusyon sa kriminalidad sa nasod. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ako patay kriminal. Usa sa priority ni Presumptive President Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pagsulbad sa problema sa kriminalidad sa nasod ug usa sa iya mga plano ang pagpatuman og balik sa death penalty nga gisuspenso ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo isip gasa sa Santo Papa. Matud ni Duterte, dakog matabang ang death penalty aron malikayan ang mga krimen sama sa pagpamaligyag drogas o pagpanglugos. Apan alang ni Cebu Archbishop Jose Palma, dili solusyon ang death penalty sa problema sa kriminalidad. How much do we respect life? How much do we want to defend the right of the innocent? Do we give a chance to those who may have committed crimes and yet eventually regretted, another chance to reform? Ang pagbasura kaniadto sa death penalty nagpakita matud pa sa paghatag og importansya sa gobyerno sa kaminungdanon sa kinabuhi. Matud ni Palma, sa marag mobalik sa kinaraang paagi ang Pilipinas kung bitayon ni Duterte ang mga kriminal. Matud sa Arsobispo, igo na ang life imprisonment nga silot aron matagaan sila kay gayunan nga magbag-o. Para nila mao kini ang pamagi aron maundang ang crime. Perhaps it may, but data also shows nga sa mga lugar nga may death penalty adalaga po ng crime. Kung ipatuman ang death penalty, buhaton sa CBCP ang tanan aron mapaabot nila ang ilang pagsupak niini. Hangiusab ni Palman Duterte nga maminaw sa sentimento sa katawhan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. DILG 7 mitudlo ni Konsehal Lea Hapson nga mahimong acting vice mayor karon sa Sugbo. Si Leslie Caminada Visil sa report. Ingon niini kahawan ang session hall sa Dakbayan sa Sugbo kagani buntag human way session nga gipahigayon. Naglibog sila kon kinsa ang mulingkod nga presiding officer sa naibilin nga mga sakop sa konseho. Human gisuspenso ang dusi nila ka mga kauban. Nagtulod-tulod silang konsehal James Cuenco ug Lea Hapson kun si kinsa kanilang duha ang musaka sa pwesto sa Vice Mayor. Tungod silang pagduha-duha, mangayo sila og clarification sa DILG kung mamahimo ba gihapon sila makapahigayon og session bisan og upat na lang sila nga nahibilin. Ka magpahigayon og session if ever legal gyud nga makapahigayon mi og session kay
di man pwede nga dili ka mag-session, especially na ay mga concern sa Cebu City nga kailangan gyud nga i-approve or kinangan og na-approval sa City Council. So ma-stack up ang mga services or Si Konsehal Cuenco may padayag nga andam siya nga mopahigan sa session aron mahuman sa konseho ang ilang trabaho nga naglakip sa annual budget sa syudad. Buot unta ni Cuenco nga mangayog opinyon sa korte apan ilang nakita nga malangay pa kini ug mag-agad na lang sila sa DILG. It doesn't matter bisag unsay partido because di namin maglalay sana. Ang importante nga makuha lang, mapasalo lang ang budget. Di namin alam mga kuti-kuti pa. Pwede man itakol na mo ang budget. As soon as na natong mga gipangayo sa council katong mga documents na among gipangayo, as of now wala pa man gyud sila ni submit sa katong gi-require sa City Council. Dusi ka mga konsehal lakip ang mayor o vice-mayor sa Dakbayan sa Sugbo ang gisuspenso sa Office of the President tungod sa paghatag sa City Hall o calamity assistance sa mga empleyado. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mao kato ang report sa Y session na pahigayon sa nabilin nga 4 ka konsehal sa Dakbayan sa Sugbo. Gawa sa question kung mahimo pa ba silang makapahigayon og session, naglibog usab sila kung kinsa ang mulingkod isip presiding officer. DILG 7 mitudo ni Konsehal Lea Hapson nga mahimong acting vice mayor karon sa Sugbo. Si Leslie Caminadi Vistil sa report. Nagtulod-tulod silang Konsehal James Cuenco ug Konsehal Lea Hapson kung si kinsa kanilang duha ang temporaryong mulingkod pagka vice-mayor ug kung unsay hisgutan kung makapahigayon sila og sesyon. Apan alas 11 kagani ang buntag, niabot ang appointment order gikan sa DILG nga nagtudlo ni Hapson nga mo'y mulingkod isip acting vice mayor. Dili unta dawaton ni Hapson ang maong tahas, apan wa siya nabuhat gawas sa pag-implementar sa maong kamanduan gikan sa DILG. Dili ta mo balibad sa ihatag nga responsibility nato kay mo-serve man ta, no? Dili pa sabtataw kung unsa ang mamahimong agenda sa 4 ka mga nahibiling konsehal atol sa ipahigayon nga regular session. Sabutan pa sab nila kung unsa ang angayang tukion atol sa session. And then required man gyud na nga ang council kinahanglan na ay session 4 times a month or one day in a week. Requirement gud na siya. Karon kulangan pang. Oo niya. Di man gid ta niya. Sama na ako mo ako dito as vice mayor niya. It's not legal, mao ra gyapon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga special assistants gi-appoint ni acting Mayor Margot Osmeña sa tanan nga mga department sa Dakbayan sa Sugbo. Ang iyang mga sinaligan i-assign sa matag department head sa City Hall nga special assistants dili under sa mga department heads ug direkta nga mo report kaniya. Sila gitahasan sa pagtrabaho uban sa mga department heads aron matuman ang iyang gusto nga buhaton. Gimugna usab sa acting mayor ang usa ka transition team alang sa paglingkod sa iyang bana isip bag-ong mayor. To make things easier for everybody because it's easier for us to talk to them. And to make sure that also to ensure that whatever directives we put out are being implemented. No? And any questions can be posed to them. Wa madayon karong adlaw ang scheduled cloud seeding operation alang sa Sugbo. Matud sa Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office, gi-cancel sa Pag-asa. Lakip na ang orientation sa mga local disaster unit sa lalawigan. Kini maunta ang ikaduhang cloud seeding operation human unang gihimo sa miaging buwan. Reschedule kini karong Biyernes. Operation na natay communication nga ipadana to ngadto sa CAAT, no? And then katong mga agencies sad nga maapil na to, no? Katong apil na ang Department of Agriculture. Balay hingpit nga naug daw atol sa sunog nga migo sa barangay Buagsong sa lungsod sa Cordova. Kinigi aksyon na ni Ray Pasaporte. Nakalingkawas ang magdiayong Yusores ni Casio 59 anyos ug Ermelinda 56 anyos sa dihang nasunog ang ilang balay kagahapon sa hapon nga nahimutang sa Sitio Kansubing sa barangay Buagsong sa lungsod sa Cordova.
Walay nahipos nga kabtangan ang magtiayong yusores. Sanglit, daling ni dako ang kayo nga nagagikan sa ilang kwarto. Ang pag-umangkon sa magtiayong yusores kinsa silingan rasab nila maoy nakabantay nga nagsigana ang kwarto sa magtiayon. Hinungdan, dali siyang nisinggit sa silingan ug nangayong tabang. Ginakugikan sa Gaisano, mo nagay ako nakitaan nga nag-aso na ang atop sa kanilang kwarto dito nga sikbit sa kuha. Unya pag kuha na ko nga kusog na kaista ng kayo mo tong nanawag ko mingo ko tabang tawag taon mo bombero. Nya taud pa man ang responde sa bombero, namon ko yung mga pundo nga tubig. Muto ang mga silingan akong gipagkuan akong anak wa man puton maratol na ko'y fire extinguisher mo yang gitira dito sa atop nga nagsingkit sa akong tiya. Mutoy nakatabang gid siya kay pag-abot sa bombero igo pud nahurot-hurot ang among tubig kay wala pa gito siya sir apil gid amo og daw gid apil. Gikan nangumpra si Nicasio sa Lapu-Lapu City ug nagpahuway. Mao na lang ang iyang nabantayan nga nasunog na ang ilang kisami. Suway pa siyang nisaka sa ikaduhang andana sa ilang balay aron kuhaon niya ang importanteng mga papeles ug kwarta apan wala na siya makasaka gumikan sa kadako sa kayo. Niatim ni ko sa kastaat lagi kay ako pa ko mga importanteng papeles ito magpigamay kas kanto. Di naman mada kay ang kayo ni lusot man sa kuan saog balik na lang ko akong ikuan ng auto tap atras kong auto wala pumada kay gibirahan ako sa mga tao nga di. Ang alarma na dawat sa kabumbiruhan sa Cordova alas 5:20 ug ilang nakontrolar. Pagka alas 5:40 ug alas 6 na sa gabi ilang gideklarar nga under control. Ako silang interview na basin na ay mga electrical appliances nga wala nila na unplug ba. So di pa sakto ba kay murag under state of shock siya. So mapandak pa may investigation after na to. Mukabat sa tunga sa milyon ka pesos ang gibadaman ng danyos. Lakip na ang nasunog nga sakyanan ug motorsiklo sa magtiayong Yusores. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!